Hey guys, ada din ako guys, pada ni Plaza. Kauban guys oh. Hello. Hi. Naaga mga person. Yes kay maduaon sa mga bata. Ari lang misa kuan. Kilit-kilit kay way bayad. Kaya tumigmolong, hindi ko bayad. Oh, nagbuhat dumi sinit guys. Wag mi nagsakay guys kay otes kapliti. Kaduaon tani panagsa ning mga batang gagmay. Igwa tama. Kamu ra magduwa. Ay minas ganaw. Oh, bandas. Tagalasyon. Saan naman kikaon? Kasya ko tintindi. Naabot na ta. Sulod kami guys. Pinagduwaan ang mga bata. Hindi, duwa mo. Dari oh. Mama yung buntis ani. Ikaw na sa ibang ulap. Nagdala-dala ba ka na ha? Bantay ka ron ha? Baka duwa na mo ka oh. Nga. Slide out the sky. Sa una. Gusto kami minana sa una ba? Asa man sila repeat magduwa? Ato mo. Ato yan oh. Ado yan mo? Sige lang ka. Ikaw. Payas mga bata. Makaduwa sila. Sorry sa mga bata guys. Kaya nyo sa lakbay. Klase. Ipay kay mga bata na nakasuroy. Alagsa na kita yung nakasuroy. Sige, duwa na mo. Ay, wansam na na. Ayaw, panay na lubot. Ay naman nagis. Luba ang kuan. Naa? Parihara masiguro na. Yelo ba? Naguba ang din mga Ay. Baguro ba? Ito mo slide ko. Ay, di ka slide. Uy, init ka na di. Ay, anyo mo lubot at inita. Kayo mo di kay ano, mabalitok mo taas kayo. Wala ka, tanawan ninyo ka. Huwag maayo ba dito ka? Na. Muni Danau guys, plaza di sa Danau. Alam, mauwaw mo. Siya? Mauwaw. Sige, kawawan dia. Lawan ni mo diha. Nada ko law. Kapoy ro na. Hello. Lalaki ni mo. Gina mo. Muni Danau. Slide oh. Are ah. Ipakaidahan ng tao guys. Yung hapon guys, daghanan ng tao. Dito sila mas kuan sila nga to. Guys, kaya nasa pa mamema. Ha? Kasweldo ka. Nagkasweldo na siguro ni. Ahak. Ado mo dai dito ay kay Mumbo. Lakaw. Kato ba? Wala kuan sa taon. Papa ni mo. Ano nang hatag video? Oh, pagkuan mo gamo kuan. Ana ta. Nakaw sa la init kay na isin man na. Oh, sa ba? Bato. Uy, dili mo dia taas ka ayo katulaw. Ay, iya mahulog mo diha. Di mo ka baw niya ana mo pasigirit ugbok mo simbak ko. Ayaw la lagi diha. Beng. Dito. Ato mo mag-slide siya. Tara, ay ka tayo. Ato lang mga to ipon mo sa mga bata la ko. Tay mga bata ito Videoan daghan mo ka. na mo na.
Ikaw na ko. Nanay na, muli na siya. Ayun, luit. Sige, sige. Sige, be, dito. Madlock. Sige na yun. Kumupuran ni. Sige, let's go, baby. Sige. Ayan. Oh, awa. Sige ka, ikaw. Sige. Nakuha na di ko ano ba? Nagatubang na nako. Wow, lingawas mga bata. Oh, dito na sad mo. Sud, ikaw. Ano kay mga bata, guys. Paghinay lang ha. Amayo. Buwan video ta. Piga ka telbi nimo. Sakitan ko. Ano day? Kaya lusot tas bibi oh. Ingawas mga bata. Nakalaag. Ano ilang mga duwa diri sa mga bata, guys. Slide.